May diskarte na lang pipila ka mga mamalitay ug isda sa Bangkeron Public Market sa Davao City karong nagmahal ang presyo niini. Ano yung report ni John D. Esteban? Nangadlawon si Nanay Helen sa Bangkerohan Public Market sa Barangay 5A, Davao City aron mamalit og rekados alang sa mga ibaligyang pagkaon sa karenderya. Apan na matikdan niyang nagmahal ang pipila ka isda sama sa Matambaka. Sa una ko andra man na 180 ana, karon 220 na. Sa una na nimo. Kana ipaksiw ang tambaka nga gagmay kan ipreto. Sana diskarte na lang para sa budget. Sige na. Diskartehan na lang Kay para makaganan siya gamay. sumala sa mga manindahay dinhi sa Bangkerohan Public Market, nihit ang supply sa pipila ka mga isda tungod sa bagyo. Maunang misaka ang presyo niini. Kinibisan walay direktang epekto ang bagyong Aghon sa Mindanao. Sagad sa supply sa mga isda sa palengke, gikan sa General Santos City, Mati City sa Davao Oriental ug Samal Island sa Davao del Norte. Pinaway bagyo rin. Kaya manaywa kayo biyahe sa bagyo. Ay managat pa. Ang muro-muro nga kariadto tag 150 pesos tag 180 pesos per kilo na karon. Susabang hinungdan sab ang sulti sa tenderang si Roxanne, misa ka matud pa ang presyo sa Matambaka. Hangtod 80 pesos ang giusbaw, maong tag 280 pesos na ang per kilo karon. Sa tungod po na siya sa bulan ng good food ka lang. Nako'y bagyo ba? Samtang ang ubang klase sa isda, steady ra ang presyo. Sama sa tamban nga tag 80 pesos per kilo. Ang pirit, 120 pesos per kilo. 150 pesos per kilo ang tulingan. Ang bangus, 180 pesos per kilo, samtang anaa sa 110 pesos ang matag kilo sa tilapia. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.